Department of Health Central Visayas ni issue og advisories alang sa katawhan ilabi na sa mga turista nga mosalmot sa Sinulog Grand Parade nga magbinantayon sa mga sakit nga posibleng makuha tungod sa panahon ug sa pakighalubilo sa mga tao. Si Dr. Jaime Bernadas DOH-7 Director, niawag sa katawhan ug sa mga turista nga magbinantayon sa panglawas ilabi na kung ma-overexpose sa kainit ug sa uwan. Giawag sab niya ang mga manananaw nga magdala og raincoat o tubig aron sa pagpugong sa dehydration ug tambal alang sa mga adunay sakit. Giabisuhan sab ni Bernadas ang katawhan nga magbinantayon sa mga gibaligyang pagkaon sa parade route. Gani iyang giawhag ang Cebu City Government sa pagpahigayon og food handling seminar alang sa mga mamaligya og pagkaon aron mapugnan ang kontaminasyon. Si Dr. Expedito Medalla, pangulo sa DOH-7 Health Emergency Management Staff, nibutyag nga on standby ang iyang mga tao ato sa kasaulugan sa Sinulog Grand Parade ug i-deploy ang mga medical teams sa ruta. Doon na say doktor ug nurse ang ma-assign sa Basilica Minore del Santo Niño Pilgrims Center.